usa sa mga daghang maayong punto nga makuha nato sa atong unang pagbasa hangtod sa Ebanghelyo, kining pagsilot sa tao nga dili mudawat sa sinugo sa Ginoo. Kanang mosalikway ba sa sinugo sa Ginoo, doon na gid ay silot. Kinsa may mosilot? Kinsa man? Ang Ginoo o tao? Hinay magtingog. Ang Ginoo. Muna ang ato lagi yung buhaton, siguro nato nga usata sa mga misyonero sa Ginoo. Kana bang usatas mga buutan nga mga sulugoon sa Ginoo sa pagsangyaw sa iyang maayong pagtulunan diha sa atong pulong ug sa atong buhat. Sama ni San Benito or Saint Benedict, ang iyang kinabuhi iya gyung gihimo nga instrumento sa kalinaw ug sa pagka-limpyo, kanang purity of heart and body, holiness in general of life. Muna nga ning kuan siya, ning attract siya mga tao, bisag nagpuyo siya nga nag-inusara dito sa Kabingawan, ming anam-anam og duol ang tao ngadto niya, murabag na magnet ba tungod sa iyang nindot kayo nga kasing-kasing o hunahuna, og nakahatag siya dako kayong giya unsaon pag kabot ang langit dinhis kalibutan. Kani gyung pagpuyo nga mahigugmaon unya iyano nga kinabuhi. Muna ningos Kristo mulakaw gani mo, ingna niya yung mga apostoles, anang simple lang nga kinabuhi. Way dadag kwarta, way ilisan, wa gani sa to, way sandalyas, way sungkod. Nindota no? Anang kuan lagi ba? Mao man ang kinabuhi sa mga munghi. Adto sila ngadto sa Kamingawan. Anang wa simple gyud kay kinabuhi. Pero naa ang kabalaan. Kamo ganahan mong mudawat og mga tao nga iyano kay kinabuhi, kanang way hapit ilisan, way kwarta, ganahan mong mudawat ana mga tawhana, ha? Hugaw na kay ignaw, kay sige lakaw, nya way permanent address, ganahan mong mudawat o dili? Ana silutana na mo. Sagaran na ba nato ang atong dawaton kana gyung luho kayog sinuluban, kanang dikurbata, executive kayog naong sama ng mga pari, makiilhan nimo inila pari ni ato ning dawaton, labaw na gyud obispo ni asos, karag-karag gyud kag dawat, konsehal ni, barangay captain ni, mayor ni, asos, pati na ito makadawat. Pero kana ganing tao nga yano kay ignaw, wa gani ligo-ligo, kay wa na gikakaligo, niya sigahon pagyug mata, way kwarta, unsa may imong sunod ahon-ahon? Unsa man? Nigpanuktok na nila, unsa imong buhaton? Oy, imo sang analyson, ayay, kawatan man ni, mura man nigtulisan og naong, di tani dawaton. Mauna din ang panahon na nga silutan atas Ginoo. Muna ka na mga tao nga dili mo dawat sa mga yano nga tao, kasagaran sa dana nila way kalinaw. Hadlok ka na sila. Nang dali kay mahadlok, dali maratol. Gilingi ay mong tupad, ina dili ka dali mahadlok. Di ka maratol. Dali kay mahadlok. Mao na diri sa atong unang pagbasa
Pahibalo gyud diri sa Ginoo, ingon siya, ako bayay nagpakaon ninyo, ako'y nag-atiman ninyo, ako gani mo'y nag-agak ninyo, pero wa mo kaila nga ako di ay nag-atiman ninyo. Labaw sa tanan, wa pagyud mo padayon pagsunod nako, namiya mo nako. Ya, mao na ang Ginoo, bisan pag nibiya taniya tungod kay maayo man gid siya, matud pa niya, dili nako idayon ang akong pintas nga hukom kaninyo. O aron dili madayon, siya maoy ni anhis kalibutan. Ug unsa may iyang paagis pag-anhi, nagpuyo siya isip kabus nga tao. Si Kristo nga mao ang Ginoo nga nahigugma nato, nag-agak nato, ni puyo sa tumang kakabos. Ngano man, aron ipakita niya nga kinahanglan kita moila nga diha sa mga kabos, diha sa mga timawa kayo nga mga tao, anha ta diha maluwas. Kana mga taong naay panginahanglan, maunay makaluwas nato. Ngayon nangutana nako, pader, ang akong bana dugay na ning nibiya sa amo. Niya karon nibalik ngayog pasaylo, di na ko ganahan mo dawat kay dugay na kay siya. 35 katuig, wa siya'y pakialam sa among pamilya. Karon kay nasakit na, naghangyo-hangyo na nako nga mubalik. Unsa man ni dawato ni nako, dili. Kamong mga asawa og ingon ana inyong bana 35 katuig, why pakialam, wa na gyud giabandon na gyud ka 35 years niya nahuman gibiyaas kabit, nasakit, karon ibalik nagpakiluoy nimo. Unsa man dawaton, dili. Na ang akong gi-advise, gusto ba kang maluwas, gusto kang malangit, tubag sa niya sa text, gusto kayo pader mo ginay akong pangandoy, mo bitang wa gyud ko magbudhi sa among pamilya, wa ko mangitag lain bisan paghimabay kay akong bana, wa gyud ko nagbinuang, nako tiwasan na lang ng imong pagkabuutan. Kay kanang imong bana karon nga nibalik nga nag-agas ng laway, maona na ang presensya sa Ginoo, maona na siya ang Ginoo nga makapaluwas sa imong kinabuhi, at imanagin na siya. Nyag malagsik na puhon, basig mo balik sa nangato siyang kabit, suportahi lang yapon. Ana mao man ay nahitabo sa mga Israelita, matud pas Ginoo, ako mong giatiman sa dihang nagkinahanglan mo, sa diha nang nilambo na mo, ningadto na sad mo sa inyong mga baal, nagsimba na sad mo sa mga Diyos-Diyos, ako lang yapon mong atimanon, di nako idayon ang akong kapintas nganha ninyo. Nindutas Ginoo, no? Ngilingay mong tupad, nakapila man ka nagluib sa Ginoo, nakapila. Kapila ka nakasa, siging balik-balik ang atong sa, mangumpisal, balik na sang sa, ug ang Ginoo musalikway pa nato, naniguang na lang gudta, sige lang yapog pakasa. Klaro ana inyong mga naong, masadaan man, hasta ning akong naong. Muna, ang kaluoy sa Ginoo, andam kanunay, available kanunay, pero ang iyang requirement, dawata ang akong gipadala, o kinsa man ang iyang gipadala, mga taong na ay panginahanglan. Tanaw ang iyang mga apostolis, ayaw mo pagdag sungkod, ayaw pagdag ilisan, ayaw pagdag kwarta, ayaw pagdag pagkaon. Sa ato pa, kung mulakaw sila nga ingon ana ang ilang kahimtang, gutomon gina sila, nanginahanglan gina sila kahigdaan, nagkinahanglan sila na ay mo pakaon o mo pahigda nila.
nanginahanglan. Pasabot ang tanang tao mo dool nato nga naay panginahanglan, sinugo nas Ginoo. Sinugo sa Ginoo. Mabitan na ka na manganhi din maingon din na akong ato sekretary dia kani pader ba sigilan ning balik-balik. Mura man mangingilad na magyud kay ni siya pader. Nako unsa man gigutom ka, tigyong utoma pader. Tagay kay ang Ginoo na kay gigutom. Sigahon rabag mata ang Ginoo nga gigutom. Sige lang, tagay lang. Diya pila may kwarta ihatag ani pader nako tagay lag 100. Sus na naman day kuno roy siyabo nga mapalit 100 sa gyapon. Ako ang ako tatuhon-huna gamay lay ihatag kay aron dili kasuyop ni barato naman sa kuno ang siyabo karon kay ni kusog mang supply. Mao nang kuamo na demand and supply man na ang presyo no. Kung kusog daghan ang supply barato, niyag minus ang supply mahal. Ni mahal marag maayo. Ingon sila sultihan man sa kuan ni mga manuyupay sa nakong kaila. Na problema sila sa una, perti ko nung pangitauno na atong siyabo. Karon ko no, sus, dol-dol sa kuno murag isda. Ambot lang asa na dapita, makukasuway sa pamalitan na. Kanang mga mamalitay, kay bao na sila, nga midaghan na. Sila mo report na ko, okay na kay padir, abunda na kay supply. Na ko, may diyan siya, na lisod tagpangita Pero lahi lang karon padir, mura magsinambugan. Napay sambog-sambog, napay pure. Pero bisan pa man ang tao usa ka bisyoso nga tao, usa ka dautan nga tao, muduol na ginanimo nga naay panginahanglan, gigutom, giuhaw, masakiton, ana way balay, muduol na siya anang maong kahimtang ang pasabot ana unsa man mauna na siya ang sinugo ni Kristo. Kung ato nang isalikway ka ng mga tawhana, silutan ta nga matod pas Ginoo, ay man tong iyang giingon diri sa atong ebanghelyo, hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o sa Gomora, katong gisunog niya nga mga tao ba, kaysa mga tao ni anang lungsura. So kung mo salikway detas mga taong nanginahanglan, ang silot sa Ginoo nato grabe kayo. Muna ang ato mga leaders sa simbahan o sa gobyerno iampo nato nga makamaon ta silang mutan-aw sa atong mga panginahanglan. Dili unta ibaliwala unya ang ila na hinuong kaugalingong mga materialistic o kaning sana personal kayong panginahanglan, mauragi ilang tubagon. Mobitaw din sa atong parokya, sige gitag baligya aning slots. Unsa man ni siya? Gipadala ko sa Ginoo o wa? Na atay panginahanglan ang atong parokya, pobre kayo. Wa na tay kabayad sa atong kontraktor kay gasaligta sa donation. Aw niya magitay kolekta. Kaning misaha karon kakolekta magita ani. Pero dili igo ba ibayad anang atong dool-dool pas mga 20 million nga bayronon sa atong kumbintos mga contractors. Nagtuo din mo kaning makolekta nato ron aning misaha kaabot ning mga bisag 1 million lang. Oh, Jesus. Di man gani hapit ikapalit og kuan ginabot. Pero mo na doon na tayo special nga pamaagi o kini ako ning isigig announce ninyo, palit mo og slot is BF Dag. Kung nasad mong i-update ha sa atong mga slots aron kay bao mo pila pa inyong palitonon. Ang atong is BF Dag nga para sa atong kumbento niabot ng atong halin og 29,087 ka slots na apay 30,913 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Kung makadungog ka ani nya naa kay 500 pesos nya moingon ra ka, di lang kong palitan na ana peligro masilutan ka bitaw kay
mura ra sa kagkatubang iyang apostolis ba nga nanuktok niya, di tamo dawaton kay panginahanglan man ni sa simbahan, mura marog pulubi makililimos ang atong simbahan para ibayad sa atong mga buotang mga contractors. Natanawa human-human na gud atong kumbinto gud, mga 99% na ang elevator nato human na ang iyang structural, karon ga-install na sa iyagyong sa tawagan na shaft on say kanabang iyabang carriage ba kanang mudagandagan nga tos babaw, ga-install na nya bayronon man na, pero nataod ang structural nga wa pa ta makabayad. Unsa man ay tawag nato sa kontraktor, buangon o buotan? Kusga buotan. Nya kita nga makapahimos ana dili ta mo palit og slot, unsa may tawag nato, buangon o buotan? Okay ba na mudaan sa tubag ana. Nya sa ato sang dito sa Kapilinya di Fatima o karong Pizza 13 karon unsa maron 11 12 karong Biyernes o Sabado Huwebes man taron karong Sabado Pizza 13. Dako na sa kina dito nga misa kay kadam na alas 5 ang misa dito, alas 4 magrosaryo. Taghan kay nang tao sukad pa na atong 2021 ni daghan na ginagmayo kay niagian man nag-pandemic. Karon daghan na kayong tao dito pero naapay bayronon mo nang nihangyo sa dinhi padayon ang ato ditong community. Ang ato sanghalin sa special slot nato nga Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD niabot na sad og 3,974 3,339 dinhi sa atong parokya, 635 ang nahalin dito diretso sa Kapilinya. Naapay 2,026 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Ang mahal nga Birhen Maria nagtuktok sa inyong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, kitang nakadungog aning ako rong gisangyaw. Ang sa mayang gituktok, palit og slot, 11 usa. Pahinungod nato sa pagpasalamat nga ang mahal nga Birhen nagsigig pabaha sa grasya nganhi natong tanan pinaagi sa iyang apparition dito sa Fatima. So Our Lady of Fatima is one of the great devotions nato ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Karong Pizza 13 ikatulorong pagpakita sa mahal nga Birhen dito sa Fatima ni atong 19 1917 dito sa Fatima. Ug naa kay 1,000 pesos karon niya di ra ka mo palit basin og masilotan ka. Nya unsa may unang silot sa Sodoma ug sa Gomora, kayo ang gipauwan. Unsa man ang kayo, sakit o nindot? Kung mo na'y mudapat sa imong panit, sakit o nindot? Gusto mong mapaso? Gusto mong sakitan? Kung sabay gusto nyo, masakitan o malipay? Palit og slot. Kalipay ang imong madawat. Ayaw palit, kasakit. Nga naman, magsigi naman kag monitor sa imong kwarta. Siging monitor sa kwarta. Nya usahay makuwang, usahay naaman tinuod pero dako pasad kag panginahanglan, kuwang ang imong kasing-kasing sa gitawag og katagbawan, masakitan ka hangtod mangaway na ka, wa nay kalinaw, wa nay kagubo, wa nay kahusay ang imong kinabuhi tungod na sa imong pagmahal sa kwarta. Pero kung imong ihatag ngadto sa Ginoo ang maong kwarta sama sa gibuhat ni San Benito ni sa mga apostoles tugyan ngadto sa Ginoo ang tanan, congratulations, pirmi kang malinawon, pirmi kang malipayon, sobra-sobra pagyod ang grasya nga atong madawat. Ingon ana ang Ginoo basta mo hatag kay matud pa niya, ako'y nagpakaon ninyo, ako'y nagatiman ninyo,
ako'y nag-agak ninyo, ang nakaapan lang kay wa mo muila nako nga ako'y nagpakaon. Murag ka ng bata ba nga imong pakanon mudagan hinoon adto magduwa spikas, gukod na sang mama, hungit na sa digana, di magtanaw ang bata, di jud ingon ang bata, thank you ma, ikakaon rin, daga na sad. Ingon ana ang Ginoo nga rin nato, sige siyag pakaon nato, ikalagsik nato, adto ta mag sige kuyog-kuyog sa yawa, pinaagis atong pagpakasala, pinaagis atong sige patuyang aning mga kalibutanon nga mga kahilayan. Muna sa ato diring tubag sa Salmo niingon ta, pakitaa kami sa imong naong Ginoo ug maluwas kami. Unsa may naong sa Ginoo dinis kalibutan, naa sa mga nanginahanglan. Ang ato sa drong simbahan dinhis atong parokya ug dito sa kapilinya na ay panginahanglan. Unsa man, mutabang mo o dili? Sige, lingi ay mong tupad. Ina, ug di ta mutabang masunog tas kayo. Ina, ug di ta mutabang masunog tas kayo. May pamutabang kay mulambo pa ang atong kinabuhi.